Wala na. Adit ko. So sakatas dan suluyod. Okay na nak Brad Jim. Plastar. Si Brad Jimmy. Kumbati. Kumbate niya nami sa Dansuliwod. Yeah. Naabot mi dinhi nga wa damha. We are on Dansuliwood. Oh. Oh, nindot gid magsuroy-suroy tas bukid kay maabot ta. Bisag. Si Sis Maida. Si Sis Maida. Oh, sa kami among sakyanan. Oh, among sakyanan na kami. Dire usa tora dito Brad Jimmy ug Brad Buyit. Okay, so to na sila. Overlooking Oops. Dansuliwod. Timing kayo na mayor sa butang nga nagdalan. Mau ba? Diba na mo yun diha? Tama na nga, Pam. Ba? So tapay Tarikola na. Ato ha? tarang among gisubay-subay si Brad Ondoy. Tak man ayo. Oh. Og wa si FC wa kuno siya kaabot dinhi. Sos og makadungaw ka ani. Ang panganod madungawan. Balay 50 nya di man ta maglangan. Hinta entrance. Ano mo? Ilang mo? Ilang ba? Yung para sa tagilili. 50 entrance nya. Oh, pa. Langan to. So, ni ata sa Dansuliwood. Oh, niata. Dini si Brad rin. Mahulog ka diya tatay. Exploring the scenery of Oh. Unsa man I-picture i-kuan kana i-video kay na si uban rin. naka-video na ni? Oh, video na na. Bamin Brad Jimmy. on Brad John, Brad Cyril. Cyril. So, Brad Boyet, Brad Undoy. we are Naba, enjoying Brad. the beauty of Philippines. Pagkahaya. Saan ni pag-picture, Brad? Kuan. Imo lang i-stop ng kuan. Nya ka ng puti picture na yon. Ah, stop na ko ning video. Oh, i-stop ang video. Ah.